Straight to the point. Now, sa pikas bahin, mga kigilaan, si US President Donald Trump, nakaingon mga higala nga doon na kuno'y tuyo pag yun ang Ginoo, nganong gibuhi pa siya mga sukit paminaw. Sa una pa ni mahigala katuto ang nahitabo sa Pennsylvania, mga kigilaan, campaign pa ng ganito, gipusil ni si Trump, mga higala. Inumdum ta, campaign period, napahak ang iyang dunggan. Atol ni agi kato katawa kay wa may namatay mahigala, no? Kanang mamatay di ta mo kato katawa anang napita kay bida. Pero kini si Trump na igo iyang dunggan, mga kagalaan, isog gyapon kay day. Wa gyud talaw ha. Pag ingon niya igo iyang dunggan, kumo lagi pus kamot si Trump gyapon, ha? Iskultan siya sa Secret Service, gipasod sa sakyanan, mga higala, gida sa ospital. Kato nahitabo sa Pennsylvania niadtong campaign period, mga suking tigpaminaw niadtong 2024. Campaign period pa to, ha? Lain po mga higalang hitabo katong dito sa Florida Golf. Sa Florida Golf Course nga doon na po'y armadong nakaso dito kay tuyo sa si Trump gihapon. Kini hitabo mga kagilan. Ato lang ganin kuan gamay, black and white lang gamay para di kay maklaro ang dugo. Tayo gitabangan sa dayon once makasurvive ka sa unang buto, nya naa ng Secret Service, medyo okay na kadiha kay mutabo naman dayon mga Secret Service ni mo dayon. Mo nang kung kabantay ka mahigala unsay isulot sa presidente kana mga close-in bodyguards niya maumaupod og mga isulot, ha? Para buhahan ang sniper, mga higala, maglibog og asa ilang pusilon ni gahuman. So mo ni ang kang Trump, mga sukid tigpabinaw, ang Secret Service nga maoy nakaluwas nga gid ditso din sa mahigalag pa evacuate gikan sa stage niadtong didto sa Pennsylvania atol sa campaign period. Lahi po tong dito sa may Florida Golf Course. Nagduwa golf si Trump, mga kagalaan bida. Disura din nga nakakadato ba? Trump dato mo gini kay Trump, negosyante man ni mga sukid tigpaminaw. Real estate ta maning iyang negosyo, mga higala. Unya kanana ang daghanig mga businesses, daghanig mga dito, mga Trump buildings. Billionaire ginis Trump actually. Nya ni dagan pagka-presidente sa Amerika, nahimong presidente, mga kagalaan atong 2016, ang iyang kontra at the time si Hillary Clinton dayo, bako masayop day. Hillary Clinton ang iyang kontra sa Democrats. Pagka sunod nga eleksyon, ang iyang kontra Joe Biden napildi siya. Unya pagkasunod na po niya eleksyon, kinikarong eleksyon na mahigala, ang iyang kontra si Kamala Harris, kay si Joe Biden ni atras, kay tungod po sa pangidaron, mga kagalaan, napildi na po niya si Kamala Harris. Duha ka babae ang gipildi ni Trump. No? So mo na nahimo sa presidente karon, mga sukid tigpaminaw, pero daghang assassination attempt, Kapten lisuran iyang kinabuhi, may sa pag-billionaire ka, presidente ka sa Amerika, unya dayon, murag kuyo-kuyo sa mong kinabuhi, pero may day, di sa lalim, no?